Lain nga sangputanan o epekto sa bunyag, mao nga kini makapahimo kanatong sakop sa simbahan, ang lawas ni Kristo. Sakop ang matag-usa kanato sa usa ka lawas, ang lawas ni Kristo, ang simbahan. Kini dayag kayo sa mga sulat ni San Pablo. Sa taga-Galacia miingon siya, "For all of you who were baptized into Christ, have clothed yourselves with Christ. There is neither Jew nor Greek, there is neither slave nor free, there is not male and female, for you are all one in Christ Jesus." Galatians 3:27-29. Sa taga-Roma, "For as in one body we have many parts, and all the parts do not have the same function, so we, though many, are one body in Christ and individually parts of one another." Romans 12:4-5. Og sa sulat ngadto sa taga-Epheso, "Therefore, putting away falsehood, speak the truth, each one to his neighbor, for we are members one of another." Ephesians 4:20-25. Diha sa Ebanghelyo ni San Mateo, bingon si Jesus kang Pedro, kang San Pedro, "In you, I will build my church." Matthew 16:18. Mao nga si Tertuliano, usa sa mga amahan sa simbahan, fathers of the church, sa unang mga tuig sa ikatulong siglo, nagkanayon nga sila o kita adunay usa ka pagtuo, usa ka Dios, sama nga Kristo, sama nga paglaom, sama nga sakramento sa bunyag. Muingon ako sa katapusan, usa kita nga simbahan. Kasagaran ang una nga maabot sa itong unahuna, o kini mao'y atong gipasabot sa adlaw-adlaw na itong paggamit sa pulong simbahan, church, mao ang balay alampuanan. Usa kadapit nga balaan, ay kini balay man sa Dios, nga kinahangan isipon o atimanon sa tumang pagtahod. Sulod sa simbahan o simbahanan, ang mga tao magsaulog sa mga sakramento. Ilabi na ang santos nga misa, nga mao ang labing taas, nga matang sa pagsimba sa Dios. Sa simbahan, ang mga tao magampo sa pagdaig o pagpasalamat sa kaayo sa Dios, sa mga grasya nga nadawat. Sa simbahan, ang tao magampo dili lamang alang sa iyang kaugalingon, kundi dili usab alang sa uban. Sa simbahan, kita ang mga binunyagan magkahiusa, magkatapok aron ang pagpangadji, pagampo, pag-awit sa himno sa himaya sa Dios, paghimo sa atong mga debosyon. Dili magiyahay kundi dili katilingbanon, usa ka katawhan nga matuohon. Apan ang simbahan usab mao ang katawhan nga nagkahiusa sa pagtuo ni Kristo. Dili lamang ang dapit, kung dili ang mga magtutuo na binunyagan. Ang simbahan mao ang mga sakop sa banay sa Dios. Kini usa ka katilingban nga nagtuo o nagsimba sa usa ka Dios sa ngalan ni Jesus. Mao nga isip sakop sa simbahan, nagahatag kita og panahon sa paghimaya sa Dios, sa pagpasalamat kaniya, o sa pagpangalyupo ng matagaan sa grasya o panalangin. Adunay panahon na himuon magluhod o piniyong ang mga mata sa kahilong o sa pagpamalandong sa pulong sa Dios o sa iyang lihok uban kanato ning kalibutan. O sa laing panahon usab, mubarog o magabayaw sa mga kamot, magdayig sa mga awit sa kalipay uban sa katilingban. Ang simbahan usa ka katilingban nga maalagaron, subay sa balaod sa Ginoo paghigugmaay. Ang simbahan katawhan nga nag-alagaray sa usa-usa, nagpaambitay sa mga kaayo ug kaayuhan, sama sa mga unang Kristiyanos didto sa Jerusalem. Kining panaghigugmaay mapakita diha sa pagrespetar sa usa-usa. Mao nga ang simbahan alang gyud sa tanan, bata og tigulang, kabus o adunahan, lalaki o babae. O kining maong pag-agni sa Dios na hitabo sa atong kinabuhi sa diha nga kita gibunyagan. Sila si Magellan,
wala magtukod og simbahanan. Wala dito sa magtukod og kapilya. Apan gisugda nila ang pagtukod sa simbahan. Itukod ang simbahan. Dinhi sa tung kapupud-an, pinaagi sa pagsaulog sa unang bunyan. Tinood, nga doon kita'y kagawasan sa pagpasakop o dili pagpasakop nining simbahan. Palagi, subok niya po nga palandungan. Nga anaay mga binunyagan, inikadako na nila, musupak na, o maghimo na ilang, na lang sa ilang kaugalingong kinabuhi, layo sa simbahan. Apan ang simbahan, ilabi na karon, naningkapot kutob sa mahimo nga sila mahibalik sa katawhan sa Dios. Nag-abot siyang kamot ngadto kanila. Ang simbahan mao ang buhing lawas ni Kristo. Kita ang mga buhing tipik niini. Matag-usa ka nato o ang kinatibuk ang katilingban diha sa bunyag, nakaambit sa kinabuhi ni Kristo o nakasalmon sa iyang misyon. O misyon sa simbahan, mao ang pagpaila ni Kristo ngadto sa uban. Aron sa ilang kahibalo, sila masayod o musunod ni Kristo. Apan ang misyon sa simbahan, mausab ang pagpangita sa nawala. Pagduol kanila, nabuot na nga dili may sakop sa simbahan. Tingali, nagpadayon sila sa ilang pagpangita sa Dios, nangita sa kahulugan sa kinabuhi. Apan kita nga mga aktibong sakop sa lawas ni Kristo, sa ngalan sa gugma o kaluoy, dili gayon unta makalimot kanila. Bisa na lang sa atong mga pag-ampo nga mabukas unta ang ilang kasing-kasing sa walay undang pagtuktok sa Ginoo. Udagan kaayo ng mga sakop sa simbahan, wala mo biya. Apan tungod sa kalisod o kalayo sa ilang dapit, wala o malisod ang kahigayunan nga sila makauban nato. Apan nasayod ta nga ang mga lokal nga simbahan, ang mga parokya, daghan kaayo mga programa karon. Sama sa pagtukod o gagmay simbahan, nagihimo aron sa ingon ni ana nga ang anaa sa Dublin may appeal sa kinabuhi sa simbahan. Mao nga labing maayo nga makiglambi kita. Ma-appeal ta nini mga programa. Sama na ining pagsangyaw 2021. Pagsangyaw man o pagtabang sa mga kabus, kutob sa atong mahimo. Timan-an nato nga diha sa bunyag, idunol ngadto sa mga ginikanan o mga mangugos, dinagkutan nga kandila ang kahayag ni Kristo. Nga pinaagi sa ilang paniignan, isip mga sakop sa simbahan, kining binunyagan, magtubo o mamahimong kahayag usab sa uban. Manginaot kita na ubos sa panalangin sa atong Dios diha sa atong mga pangandam o pagsaulog sa unang bunyag dinhi sa atong nasod. Mapalaumpa ang atong pagsabot dinhi maong sakramento. Aron makapadayon kita sa unahan, isip katawhan nga ginasahan sa grasya sa pagtuo o malipayon nga makapaambit niini sa uban.
ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Mga igsuon, dako rong pista sa simbahan ang Domingo sa pagbunyag sa atong Ginoong Hesukristo. Kamo nabunyagan na basad mo? Ang tanang nabunyagan, igsuon na ni Kristo, anak sa Amahan. Muna, ato sarong sa ulugon, atong handomon, ug pasalamatan ang Ginoo na pinaagi sa sakramento sa bunyag, kitang tanan na himo mga anak sa Dios. Ang problema lang, dunay anak nga yawanon, naasay anak nga Diyos nun. So, katong mga yawanon, ato rong hinumduman o hinulsulan ang ato mga sala aron mahimot ang andam sa pagsaulog nining santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kaninyo mga igsuon nga nakalapas sa kudako o yamot sa hunahuna sa pulong o sa buhat o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong sala, akong dakong sala. Busa, nangamuyo ako kang Santa Maria, kanunayng ulay, sa tanang mga anghel o mga santos, o kaninyo mga igsuon, aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasailuon sa atong mga sala, dad-on unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasailuon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Thank you.
magampo kita, tunhay og makagagahom nga Dios, gipaila mo sa solemneng paagi si Kristo nga imong pinalanggang anak sa pagkunsad kaniya sa Espiritu Santo. Itugot nga sa kanunay makapahimuot unta kanimo ang imong sinagup nga mga anak nga nangataw pag-usab pinaagi sa tubig ug sa Espiritu Santo. Pinaagi sa among Ginoong Heso Kristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni propeta Isaías. Ang Ginoo miingon, kamong giuhaw ngari kamo og inom. Bisag wala kamoy kwarta, ngari palit og kaon. Palit kamog bino og gatas nga walay bayad. Nganong gastuon man ninyo ang inyong kwarta ni anang dili makaon? Og nganong maghago man kamo ni anang dili makabusog? Pamati kamo kanako og makakaon kamog maayong pagkaon og matagbaw kamo. Pamati kamo og duol kanako og makaangkon kamog kinabuhi. Maghimo ako walay katapusang kasabutan uban kaninyo og ibubo ko kaninyo ang panalangin nga akong gisaad kang dabed. Gihimo ko siyang pangulo og magmamando sa kanasuran. Pinaagi kaniya gipakita ko ang akong gahom. Tawgon ninyo ang mga nasod nga wala ninyo hiilhi ug magdagan sila nganha kaninyo. Ako ang Ginoo nga inyong Dios, ang balaang Dios sa Israel. Maoy maghimo niini ug pasidunggan ko kamo. Dangop sa Ginoo samtang may panahon pa. Sangpita ninyo siya samtang siya duol pa. Pabiyaa ang mga daotan sa ilang mga sala. Huwag ipasalikway sa mga makasasala ang ilang mga daotang huna-huna. Pabalika sila sa Ginoo, aron kaluyan sila. Pabalika sa atong Dios, kay andam siya pagpasaylo. Kay ang akong huna-huna, dili sama sa inyong huna-huna, ug ang akong mga laraw, dili sama sa inyong mga laraw. Nag-ingon ang Ginoo. Kay sama nga ang kalangitan habog kay sa yuta, ang akong mga laraw habog kaysa inyong mga laraw, ug ang akong hunahuna kaysa inyong hunahuna. Kay sama nga ang ulan ug ang yelo mga hulog gikan sa langit, ug dili na mubalik didto kun dili mopatubig hinoon sa yuta, aron manurok ang mga tanom niini, ug kahatagag binhi ang magpupugas ug pagkaon ang mga tao. Ang akong mga pulong usab dili mo balik kanako nga kawang lamang. Tumanon hinoon niini ang akong tuyo ug mulampos gayod kini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Singgit kamo sa kalipay ug kasadya. Kaysa taliwala kaninyo anaa ang dako ug santos sa Israel. Singgit kamo sa kalipay ug kasadya. Kaysa taliwala kaninyo anaa. Masaligon ako, o wala ako'y kahadlok. Ang Ginoo mao ang akong kusog, o akong kaisog, o siya mao ang akong manluluwas. Magkawos ka mo nga malipayon, gikan sa tubo. Sa kaluwasan.
pasalamatin ninyo ang Ginoo. Isang yaw ang iyang ngalan. Ipahibalo ang iyang mga buhat diha sa kanasuran. Isang yaw ang kalang doon sa iyang sa tibuok kalibutan, singgit sa kalipay o syudad sa Siyon, kay dako diha sa imong kinataliwatan na ang santo sa Israel. Singgit kamu sa kalipay o kasadya, kay sa taliwala kaninyo ana ang dakog santos sa Israel. Gikan sa unang sulat ni San Juan. Anak sa Dios nga nagtuo nga si Jesus mao ang Kristo, ug ang nahigugma sa ginikanan nahigugma usab sa iyang anak. Maila nato nga nahigugma kita sa mga anak sa Dios kun higugmaon nato ang Dios ug tumanon ang iyang mga sugo. Kay ang ilhanan nga gihigugma nato ang Dios mao nga gituma nato ang iyang mga sugo. Ug dili lisod tumanon ang iyang mga sugo. Kay ang tanang anak sa Dios makabuntog sa kalibutan, o gidaog nato ang kalibutan pinaagi sa atong pagtuo. Mauray makabuntog sa kalibutan ang nagtuo nga si Jesus mao ang anak sa Dios. Ang mianhi mao si Hesukristo, o nailhan ang iyang pag-anhi pinaagi sa tubig o sa dugo. Nailhan siya dili sa tubig lamang, kundili sa tubig o sa dugo. Ang Espiritu mao ang saksi nga matuod kini, kay ang Espiritu kamatuuran man. Adunay tulo ka saksi, ang Espiritu, ang tubig o ang dugo, o nagkauyon kining tulo. Kung tuuhan nato ang pagsaksi sa tao, labi pang tuuhan nato ang pagsaksi sa Dios, kay kini ang iyang gisaksi bahin sa iyang anak. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ginoo, manaa kaninyo. Manao sab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw o Ginoo.
Ang wali ni Juan ngadto sa katawhan mao, ang tao nga muanhi sunod kanako, mas gamhanan kay kanako. Dili ako takos bisan gani paghubad sa higot sa iyang sandalyas. Nagbunyag ako kaninyo sa tubig, apan siya magbunyag kaninyo sa Espiritu Santo. Wala madugay miabot si Jesus gikan sa Nazaret, sa lalawigan sa Galilea, o gibunyagan siya ni Juan dito sa suba sa Jordan. Sa paghawas ni Jesus gikan sa tubig, nakita niya nga nabukas ang langit o mikunsad kaniya ang Espiritu Santo sa dagway sa usa ka salampati. Unya may tingog gikan sa langit nga nag-ingon, ikaw ang pinangga kong anak, nahimuot ako pag-ayo kanimo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Mga igsoon, muangkon ba mo nga anak mo sa Ginoo? Kinsay muangkon, taas ang kamot. Ang di mo pataas, iyas demonyo. Pagkanindot sa gihatag sa Ginoo nato, si San Juan nga magbubunyag nga nag-andam sa pag-abot ni Kristo, nagbunyag siya para mawagtang ang ilang sala. Matod pa ni Propeta Isaías diri sa unang pagbasa, duol mos Ginoo samtang may panahon pa, biyai ang inyong mga sala. Kay kana gong naay sala, di man na makaduol sa Ginoo. Kamuron, naa ba mo'y sala? Nidoo lagi mo. Aon sa man, nidoo almost Ginoo, wa? Ah, maayo. Yan naman ka mo'y sala. Di man makadool sa Ginoo ang way sala. Nga naman na? Tungod kay? Ang say rason. Nga naman nga, sa una, di man makadool sa Ginoo ang way sala. Ah, ang naay sala. Gani, ang ilang templo sa una nga gibuhat, kana mga sinagoga, samaan ang mga kapilya, samaan ang simbahan, equivalent man is ilang sinagoga sa una, di yun makasod, basta makasasala ka. Prostitute, kanang mga tax collectors, kanang nag-homosexual, kanang nihikap anang naang mga hugaw nga mga butang, kanang nihikap anang sanlahon, ang sanlahon, kay kanasang na ay mga sakit nga grabe, ilang masanangi tanaw nga makasasala. Di yun kasod, kinaalagi na sa Bible nga, dili makaduol kaniya ang makasasala. Muna, og harun maandam ta, maglimpyo ta sa atong sala. Mote gibuhat ni San Juan, namunyag siya para pagwagtang sa sala. Yan, iingon dahil siya diri sa ito ikaduhang pagbasa, ang muanhi kanako, ang sunod kanako, mas gamhanan kay kanako. Ako nagbunyag kaninyo sa tubig, pero siya magbunyag sa Espiritu Santo. Yan, anong makaduol naman taros Ginoo, bisag na atay sala? Kay naa na tay na dawat na bunyag, nga labaw pa sa magwagtang og sala, naa na tay Espiritu Santo. Ana. Eh, lingi ana imong tupad. Ingna daghan kagsa. Ingna kono, ingna. Daghan kagsa, nya maingon sa siya, jute raman imo unsa man? Sa daghan-daghan. Ana. Aw pasalamat ta sa Espiritu Santo. Ngano man? Kay bisag naatay sala, tungod sa iyang way puas nga gahom o grasya, iya tang himuong angayan, bisag dili angayan. Muna nga ningon si San Pedro, Lord, kung maunay imong standard, kinsa raman day maluwas. Ingon day si Jesus, dili mani mahimo sa tao, pero mahimo kini sa Dios. Unya kay ang Dios Espiritu Santo, naan naman nato, ah, mahimo na. Pero ang question, ayaw pagsalig. Ay pagsalig ba? Nga naman, kay dunanay role ang Espiritu Santo. Naana siya'y
requirement aron makapadayon kagamit sa iyang grasya. Unsa may requirement? Unsa may requirement? Kinahanglan nga maghinulsol ka. Kinahanglan nga mo decision kang mobiya sa sala. Maunay lamdag sa Espiritu Santo nato. Maubitan ni ingon si Jesus, ang makasala batok sa anak sa tao, batok niya pasayloon. Pero ang makasala batok sa Espiritu Santo dili pasayloon. Ni amang Espiritu Santo so nato magsigim na sa ingon, hinulsoli nang imong sala, hinulsoli na nang imong pagpamakak, hinulsoli na nang imong pagsigi dihag sa may lain. Tanaw-tanaw anang porn. Hinulsoli na nang imong pagkatapulan, hinulsoli na nang imong pagkalibakira, hinulsoli na nang imong pagsigig dumot anang imong ugangan, hinulsoli na nang imong kalagot sa pare. Nana ba? Nya higugmaan na nang pare. Nana, no? Hinulsoli na nang imong pagpangabit, hinulsoli na nang imong pagkapalahubog, hinulsoli na nang imong pagkasugarol. Pero muingon gani ka nga, Lord, sabta lang sad ko, Lord, oy, sa omang good Lord, lami pa manggud kayo ni, ana, tao ra manggud ko, Lord, huyang manggud ko, niya, mao man gini, madama jud ko ani, ako naman gini kinaiya, mao gani na imong istoryas Ginoo, nakasala, nakabatok sa Espiritu Santo. Nga naman, iya mangganing gilimpyo ang imong kaugalingon, makaatubang manggani ka sa Ginoo, bisan pag naa kay sala, tungod siyang grasya, kana na lang pagligo nimo batok sa sala mo di niya mahimo. Imo ginang dipinsahan, imo ginang himuag katarungan nga tao raman gugko, anak naman kas Ginoo. Muna ang Espiritu Santo yun, biyae ragod na. Nabitang na ako'y mauyon na, no? Nya, mo text po na ako nga bakit ngayon ka lang dumating sa buhay ko? Adi mo to? Nahabita. Unya mo decision ko nga di lang yun. Di lang yun. Nya, nga ako sang lawas magsigon, okay ra lagi na. Okay ra lagi na. Ko di lang yun. Di lang yun. Nya, magsige man sa yung text. Nya, nindot man kay paminaon. Nya, mayroon ko nga, di lang yun. Ah, inigingon akong dili yun. Pertig yung sakita. Sige lang kong patukar anang kantang nanghihinayang. Nanghihinayang ang puso ko. Inana ba? Ah, resulta, hilak. Hilak yun. Nagoy panahon na mabasa ang akong unlan sa pagsigig hilak. Nakumay na lang ni ang unlan na basa kaysa lain mo'y mabasa, no? Hindi, awa ko kibaw sa pailaing mabasa, pero unlan lang. Dili sa yun, no'y. Pero, maunin nindot. Ugdaghan ang nitestimonya ni ini, labi na yun karong panahona. Nga daghan na kayong magsigig view ani akong wali sa online, daghan kayong mutestimonya. Father, nga nung sa una, di man ko hapit kapugong sa akong kaugalingon sa pagpamalikas. Nga nung sa una, sigihan manin akong away ang akong bana. Nga nung sigihan manig singhag nako ang akong asawa. Nga nung karon, Father, nga nagsigi nako og paminaw, niya ako yung gates, wayag puyo, nindot man day kayo. Kanindot ay aning watay kabit. Pagkamalinaon sa akong pamilya, kalinaon sa akong kasing-kasing, pagkanindot ay aning di na ta mamalikas, magsigi naman ay smile ang akong mga anak. Muparayag naman to na akong, akong anak sa una, nga sige na akong nganlag, tapulan kang buanga ka, wakay kapuslanan. Muparayag naman ako, mangayo pag 20 iguman. Yadira sa siya masuko, nga muhatag. Unsa man eh, inighimo na itong desisyon nga mubiya ta sa sala, tungod kay naana ang Espiritu Santo nato, tungod kay buhi na kaayo ang pulong sa Dios dinhi nato. Matod pa sa unang pagbasa ni Propeta Isaías, ang akong pulong kun musud na gayna ninyo, ug muanha na gayna, tumanon gid niya ang purpose ni ana. Unya unsa may katuyuan nganong musud siya nato, pinagi sa Espiritu Santo, diha sa bunyag, aron iya tang luwason gikan aning higot sa sala nga gibubod ni Satanas nato. Nya sigihan dayon tagbutang dinhi ni Satanas og bati kay hunahuna nga tao raman gug ko, inani raman gug ko, awsos kinsa gutay masantos bisagay kanang gasigigwali diha kadangan lag padersiano utro man sa nang sad-an gud
Ana, kana mo na mga yawan on nahuna-huna. Sa dilag spadersiano maadtos impierno basta niwali. Nga ikaw, mukuyog dekang padersiano. Og muadto ko sa impierno, mukuyog mo. Mo nang ningon si Jesus, sunda ninyo ang ilang giwali, ay lagsunda ang ilang gibuhat. Awag yapon mo kasabot. Labi na yun. Huwag magtanaw tan San Vicente Ferrer. Magwawali man eh. Kung sa may tabo, musamot na yun. Nga makaingon ta, ang pulong ug ang buhat ni San Vicente Ferrer, angay yung sundon. Labi na yun ako magtanaw ko ni St. Jean Mary Vianney, ang among patron sa mga pare. Ang pulong ni San Juan Maria Vianney, nga muhilak kod siya, iligingon niya, hinulsuli ng sala, maimpirno mo ana. Kanag yung impirno permigin ng staring ni St. Jean Mary Vianney, muhilak kod siya. Ana, unya, ang iyang kinabuhi, nindot man sa gayo, aw, oh, ningkamot lang sa tag-sunod-sunod. Nya, sunod mo ron. Ah, maayo. Si Santo Niño, mauni si Jesus. Pagbunyag ni Jesus, dili na siya Niño. Di siya Niño. Unsa man siya? Dako na. Dako siya. Ngano man, wa siya magkinahanglan na limpyuhan siya sa bata pa siya. Kaya nga naman, limpyo man siyang daan. Katong pagbunyag niya nga dako na, mautoy pagmatuod nga ako nang gibalaan ang tubig nga ibunyag ninyo. Muna, nga niingon si kaning San Juan, sa San Juan ba to? Ikaduhang pagbasa? Bugu agad aning parian. Malimot lang dayon. Oh, San Juan lagi. Niingon siya dire nga, dunay tulo ka saksi, ang espiritu, ang tubig ug ang dugo. Wa mo gamit si Jesus og saksi nga tawo. Motong pagbunyag niya nga dako na, niagi siya sa tubig aron maglimpyo, pero siya maoy tigbalaan sa tubig. Nikunsad niya ang Espiritu Santo sa dagway sa salampati pagmatuod nga siya gyud mao ang manluluwas, mao ang Kristo. Nya niagi dayon siya sa dugo kaning cross. Mao man dugo. Karon sad kita gibunyagan tang gamay pata kay nagbaon manggod ta og original sin. Mao na inig bukbo sa tubig diha anang igbunyag nato, gibalaan naman na sa tubig nga giagian ni Kristo, malimpyo ang original sin. Ana, human, mukungsad na ito ang Espiritu Santo kay lagi, ang gihatag ni Kristo na ito nga bunyag, dili ra tubig, Espiritu Santo sad. Ang kuwang na lang na ito karun, unsa man? Dugo. Dugo. Kamu, kapila mamu, dugon. Joke. Di, dugo ba? Unsa man ang dugo? Kasakit. Kamatayon. Kasakit, kamatayon. Muna'y dugo. Pasabot ani, puy-an unta nato ang kalimpyo, sundon unta nato ang Espiritu Santo, bahala nagsakitan ta, bahala nagmuagas atong dugo sama ni Pedro Calungsod o ni Lorenzo Ruiz. Muna, ug ang gisulti sa Espiritu Santo ni mo asawa, na sunda ang imong bana, ayaw pagsigig pangdiktar anang imong bana, sunda gyud imong bana, bahala nagkulatahon ka, magagas na ng imong dugo, muingonin ka, niya na, nisaksi na ang dugo. Ana, kaday nga nung di man ka mureklamo, anang gaagas naman ang imong naong, nagmama naman ang imong baba sa kulatas, imong bana, inka, binunyagan baya ko, anak baya ko sa Ginoo, niya gisaksihan naman ko sa tubig, gisaksihan naman ko sa Espiritu Santo, kuwang na lang ako usa, dugo, ugmaona ni, galisod na kong tabi. Kay siging agas ang dugo. Yung kapadir, lisod sa kayo ng kulatahon, to, ay lang ang dugo, ah, sige di lang, kasakit mangyapo na ang dugo, ang meaning, ah, imong luha, agas imong luha. Pero di dyan ka masuko. Nga naman, sugo din as Espiritu Santo, nga masuko. Nagsunod ba ka sa Espiritu Santo, hangtod ka mamatay, wa man siya musugo, nga masuko. Unsa man, hilak lang. Hilak. Yay, gagas imong luha, yung kaa, mao ni ang akong kasakit, mao na ni ang dugo. Nga unsa may timailhan nga ikaw, tinuod nga anak sa Ginoo, pinaagian ang imong kasakit, kana bang mag-antos ka, nga di dyan ka masuko.
Si Kristo nagantos og namatay, wa masuko. Si Maria nagantos og namatay, wa masuko. Si San Jose mao gyapon, San Roque mao gyapon, San Pedro Kalungsod mao gyapon, ug uban pang mga santos nagantos hangtod namatay pero wa masuko. Kamo, og paantoson mo sa inyong mga anak, kamong mga ginikanan, di mo masuko. Dili. Ah, testingin ninyo karon inigole. Ay yung kasuko. Unsa may imong iilis sa imong kasuko? Ilisi og kaluoy. Kaluoy ba? Kay kanang mga badlungon, kanang mga gahig-oo, luoy kay na sila. Kay nganuman, wa na sila magpuyo sa Espiritu Santo. Ug naa na sila sala nga dili mapasaylo. Kay sala man na sa Espiritu Santo. Di maluoy jud ka. Muna kun ang imo ganing anak, tapulan kayo, imbis masuko ka, maluoy ka. Kaluoy sa akong anak, padong nas impierno. Ana. Niya kay padong naman siya sa impierno siyang katapulan. O sabi na sa seven capital sins ang katapulan, sloth, no? Diba? Pila to kabuk capital sins? Seven. Oh, seven lagi capital sins. O sa ganito? Pride, anger, lust, envy, gluttony, dagkugkaon, pati yung sa, avarice, ganang pagkahakog, o katapusan, sloth, ang katapulan. No na siya. Niya, di ka maluoy, nga padoong naman nas impierno, kanang kasigilag duwa sa computer, padoong naman nas impierno. Unya ka nasang nangabit, unsa mo na, lust, L-U-S-T, padoong nasa nas impierno, so kaluyi. Niglakaw sa imong bana padoong skabit, maghilak kas kaluoy, kaluoy sa kong bana, padoong nas impierno. Igtanaw ni muskabit, porting guwapahin sa, kagwapas iyang dados impierno. Kaluoy sa iyang naong kagwapa. Igtanaw ni musamin, porting ni mong laksotay ka, ang ayan, nagyog kong maimpierno. Pero kay wa man ka masuko, ikaray batig nao nga malangit. Pero igabuti mo sa langit, kanang imong naong usbon na sa Ginoo, tagaan mo na glorious beauty, amiable beauty, ikaw na saan mo kinagwapahan. Oo na siya, kinagwapuhan. Niyag makakita mo sa pari nga naigiagbayan, namubo ka igsyort. Mayingon din mo, nindot sa ni mamiling pari ada, batanon gyud ang iyang is dados impierno. Nya kay naluoy mamus pare, unsa may inyong buhaton? Kuyogi ang pare. Oh, kuyogi bang. Pero ay pagkuyog nga ikarang usa. Daghan mo. Muna si Jesus isip pangulong pare, ang iyang kuyog the women of Israel of Jerusalem or the women of Israel, mga babae ang iyang kuyog. Muna ang pari, mukuyo ganig mga babay, kana secure na. Mukuyo gani og babay, kuyaw-kuyaw na. Pero usahay, may masad ming musabot, matulpas akong amigong pari, sayon ranadre, kuyog kag lima, bili ng usa, pauli ang upat. Kama o yun. Nalakaton ko ato, gisuhaya na anak kong kausa. Pero niuli mo sang ikalima, nga naman, niayaw mas upat, kaya nahadlok mas pari, batikig naong. So mo ito, miuli, sayang, gasto pa, daghan kayo, wagid ka. Bitay, wako mo suway, anay, kamusan mo, matuo sa mong suway. O na ha, ang atong bunyag, sama sa bunyag ni Jesus, nagbalaan na tong tanan, nahimutang anak sa Dios. Ni ana nato ang Espiritu Santo, ni ana nato ang kalimpyo sa tubig. Ang ato na larong desisyon, puy-an ba nato ang dugo, ang pag-antos aron hangtod kita mamatay, masantos kita, og muingon jud ang amahan ka nato, ikaw ang pinangga kong anak, og nalipay ako pag-ayo kanimo. Manindog ta, mga anak sa Dios. Nagato ako sa Dios amahan, makagagahong sa tanan, magbubuhat sa langit og sa yuta, og kang Hesukristo iyang anak na bugtong Ginoo nato, nagipanamkon sa dalang sa Espiritu Santo, yanak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Ponso Pilato, gilansang sa krus na matay o gilubong,
mikunsad sa mga minatay sa ikatulo kaadlaw na banhaw, mingsaka sa langit og nagalingkod sa tuo sa Dios nga amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito, mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasailuan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Ato karong himuon ang nobina ni Señor Santo Niño. Mga igsuon, si Jesus ang matamis o yamot nga Dios o Ginoo tungod sa iyang paghigugma sa mga katawhan, nagpakatao o gianak sa mahal nga Birhen Maria. Ang iyang waysukod nga paghigugma sa mga tao, gibalusa nato sa dili maisip nga mga sala o kakulangan. Busa karon uban sa mapaubsanon o mahinulsulon nga mga kasing-kasing, pangayoon nato ang iyang pasaylo sa atong mga kasaypanan o kakulangan sa tinuod nga paghigugma. Sayod kita nga siya ang tuburan sa tanang gahom, gugma o grasya nga atong gikinahanglan alang sa kaluwasan, puno sa pagtuo o pangilaba, himuon nato kining santos nga nobina alang ni Señor Santo Niño. Pag-ampo sa ikatulong adlaw. O Jesus nga matamis o yamot, nga tungod sa imong paghigugma sa mga katawhan, gilamdagan mo ang ilang hunahuna, aron ilhon nila ang imong pagkadios. Nagasimba ako kanimo, uban sa halangdon nga kapunungan sa mga prinsipados, nga gitugyan mo sa pagbantay sa mga gingharian, aron ilhon nila nga ikaw ra ang Dios nga matuod. Nangamuyo ako kanimo, nga pag-ausahon mo ang tanang mga katawhan sa katilingban sa mga Kristiyanos, og tagaan mo kami. Ginoong Santo Niño, sa hingpit nga pagtuman sa mga tuluhuan, aron sa among pagkamatay, hiaguma namo ang imong gingharian sa langit. Amen. Karon, ato karong pangayoon ni Señor Santo Niño ang mga grasya nga atong gikinahanglan. Og muingon kita, Ginoo, puna kami sa Espiritu. Ginoo, puna kami sa Espiritu. Alang sa simbahan nga sama sa iyang Ginoo, ang pinalangga sa Amahan nga iyang mga panalanginan mabubo sa simbahan o ang Espiritu sa Amahan mukunsad kaniya uban sa kamatuoran o gahom. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, puna kami sa Espiritu. Alang ni adtong gisangunan sa mga buhat pamunuan, nga ilang alagaran ang tinubdan sa katungod ug manlimbasog sa pagtukod sa tinuod nga hustisya, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, puna kami sa Espiritu. Alang sa mga masakiton nga natapta na ining COVID-19, nga makabato na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, puna kami sa Espiritu. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay o grasya sa paglahutay o nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, puna kami sa Espiritu. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, puna kami sa Espiritu. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangamaog paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta sumala sa atong mga giplano og ipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, puna kami sa Espiritu. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampus unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, puna kami sa Espiritu. Alang ni atong mga nangamatay nga atong giampo, ilabi na sa atong mga gipamisahan karon nga ang gahom sa grasya sa Dios magdala kanila ngadto sa katumanan sa himaya,
magampo kita sa Ginoo. Ginoo, puna kami sa Espiritu. Kitang tanan, O Jesus, nga matamis o yamot, Señor Santo ninyo, ikaw ang tuburan sa matuod nga paghigugma, nagaampo kami kanimo alang sa panagdait o panaghiuyon sa mga katawhan sa tibuok kalibutan. Lamdagan mo, Ginoo, sa kahayag sa imong grasya, ang mga irehes o mga sismatikos, aron makaila o managsimba sila sa imong pagkadios. Hinaot paunta na managbalik kanimo ang mga makasasala nga mahinulsulon. Papahulayon mo ang mga kalag sa purgatorio sa mga kasakit nila o pasudlon mo naunta sila diha sa langit. Ihatag mo, Ginoo, ang mga grasya nga among gipangamuyo ni ining nobina. Pinaagi sa maong Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Igsuon pagampo kamo aron kining ako og ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan dawaton ta sa Ginoo ang mga sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan alang usab sa atong kapuslanan og sa tibuok niyang santos nga simbahan dawata Ginoo ang mga gasa nga gihalad atol sa pagpadayag sa imong pinalanggang anak. Himua nga ang mga halad sa mga nagtuo kanimo dawaton unta nga sakripisyo niya nga nagwagtang sa mga sala sa kalibutan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo ang among Ginoo. Pinaagi niining katingalahan nga mga misteryo gipasabot mo dito sa Hordan ang bag-ong bunyag aron tungod sa tingog nga gikan sa langit. Katuuhan ka na ang imong pulong nagpuyo uban ka namo o pinaagi sa Espiritu Santo nga mikunsad sa dagway sa salampati. Gidihugan mo si Kristo ang imong sulugoon aron ilhon siya sa mga tao nga ang Mesiyas nga gipadala aron pagsangyaw sa Ebanghelyo ngadto sa mga kabus. Ug busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Oh.
Santos gayod ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kada kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niiningadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pans kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayon nga muatubang o mualagad kanimo. Himuan nga kami nga mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuan nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relyoso o mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay labi nang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan nga niya nagsimba dinhi o ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay o ba ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios o ban kang San Jose ang iyang putli nga bana o ban sa mga apostoles kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer o sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daigon o amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Uban sa buhing pagtuo, maghiusa kita pagsangpit sa tong langit nung amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Oh.
Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami skalinaw na ining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, og mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo, among manunobos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Maanaw sab kanimo. Ato karong ipakita ang timaan sa atong panaginig suunay. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay mokalawat kanimo apan ipamulong mo lamang og mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen.
Magampo kita. Human mabusog sa santos nga pagkalawat, nangamuyo kami kanimo o Ginoo, nga pasayloon mo unta kami, kami nga namati, nga matuohon sa imong bugtong anak, pagatawgon o mahimo unta gayod nga iyang mga anak. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. O Dios, among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19, nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliyo po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot o lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina na mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo o dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal o nasudnong pangagamhanan o mga pribadong ahinsya nga nangita o kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliyo po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan o sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Heso Kristo imong anak nga nagapuyo og nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyano. Iampo mo kami. San Rafael Arcangel. Iampo mo kami. San Roque. Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz. Iampo mo kami. San Pedro Calungsod. Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manglingkod. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa pagkaanak sa Dios. Ang ato na lang buhaton, puy-an nato ang tubig, ang sa tungo sa Espiritu Santo ug ang dugo aron mahimuot gyud ang Ginoo nato. Nakaroon atong pasalamatan ng atong kaigsuonan nga nagatima nato karon, nagalagad nining maong misa. Ang atong mga barangay tanod nga nag-manage sa atong parking o sa atong traffic, ang atong mga frontliners nga maurasad ang atong Eucharistic lay ministers, ang atong mga lectors, salmista, ang love offering assistants, ang atong mga sacristans, ang nag-operate sa atong sounds o sa atong TV monitors, ang atong choir, ang San Vicente Choir, ang naglimpyo sa atong simbahan, ang nagdecorate niini, labi na diri sa atong altar ni Santo Niño, niya ang nag-offer, ang mi-offer karong buntaga nining atong misa sa alas 7. Pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga si Wilboy o si Cyril Claire Niñal. Ato silang hatagan og masipang pakpak. Salamat kayo. Ato sang i-announce ninyo karon ang pipila ka mga update o mga pahibalo. Una, mao kini ang report sa nadawat nato nga donation sa unang project sa atong Social Action Team o SUAT aron sa pagtukod sa balay ni Sister Teresita Peralta. Ang total nga donations nga nakuha nato atong additional nga love offering ning abot og 53,000. Niya ang total donations from online parishioners niabot sad og 50,000. Total 103,000. Pakpa. Ang ato sang nagasto na karon as of January 9, 2021 related sa pagtukod sa balay niabot na sad og ang materials 43,000, ang labor 10,000. 53,000 tanan, o niya ang ato na lang na hibiling kwarta, 50,000. Ang may na lang nang na-50, no?
Og napay ganahang mudugang og donate, dawat gyapon na nato. Kung musubra na sa atong budget diri sa unang project, adto na sad sa ikaduhang project. Ikaduha, mao kini ang schedule nato dinhi sa mga misa nobina sa piyesta ni Señor Santo Niño dinhi sa atong parokya. Una, naatay motorcade. Matag alas 4 sa hapon, gawas lang sa kaning karong Domingo og sa Pizza 16. Karon og sa Pizza 16, alas 3 sa hapon ang atong motorcade magsugod, no? Pero the rest alas 4 sa hapon. Ang atong Misa Novena gawas lang karon og sa Pizza 16, himuon sad sa alas 6 sa hapon. Alas agabi, no? Hapon ba na? Agabi, alas 6 sa gabi. Pero karon alas 5 sa hapon o ang atong Piesta Novena Mass inig kasabado alas 5 sad sa hapon. Akong gi-change kay ang alas 6 sa buntag daghan man gyud ang dipa kay kamata mangandam sa trabaho. So alas 5 sa hapon ang atong Piesta o last day sa Novena onya sa Sabado. Onya do na tay gamay tingali dinhing kaon-kaon katong atong packed meals. Nya related ni ini ang ikatulong pahibalo, manghatag na sad ta og tag 5 kilo rice ngadto sa atong labing kabus nga mga parokyano. Nagkinhanglan na sad ta og mga 100 sacks of good quality nga bugas. Busa open na taron sa mga donations alang ni ining maong charitable work or project. Unya ang deadline sa pagdawat sa mga donations karong umaabot nga January 14, Thursday. So makadonate mo in kind or cash, online or pinaagis opisina. So timan eh, tag 5 kilo rice ang atong ipanghatag mga 1,000 families ni. Ang tumong ani aron mubati sila nga doon na day something special karong panahon na. Kaya kanigaw mga tao nga naggukods kinabuhi, labi na sa pagkaon, wana na sila special day. Tanang day, pulos na, miserable. Nya kung natos lang tagaan, yung sila, oh, something special, nga naman, sa pista magong Santo Niño, ay salamat Santo Niño. Kaya nakadawat ni o gamay nga hinabang. Ano, ano? So kung namoy sobra-sobra sa inyo, ihatod lang na dinitanan, amo na nang iripak. O makahatod mo sinako, okay. Hatod mo kinilo, okay. Mahatod mo cash, okay rapod, no? Sugdinan nyo karon aron mo malangit. O mauna'y atong way of celebrating sa atong debosyon ni Señor Santo Niño na muhatag ko sama nga si Santo Niño, mihatag o kaluwasan, muhatag sa taggamay nga kalipay sa atong kaigsuunan. O musubra-subra ang atong mga donations, tingali makapalitag mga dilatag yahapon o mga noodles. Aron atong i-appeal sa bugas. So, i-deadline na karong Pizza 14, Thursday. Amo na nang tingbon pag repack niya i-distribute inig ka Sabado. Sabado's buntag. Niya mosugo dayon ang atong pagpangandam sa last day sa Novena. Katapusan, update sa atong 1,000 faith and power slots nga gipamaligya ang nahalin as of yesterday. Niabot na og 1,102 kaslats. Pakpak! Nagi mo sobra, no? Nya karon mauroy last day sa pagpamaligya nato. Ugma, close na. Wala na tay ipamaligya ugma. So kamong gusto pang muhabol nga makadawat pa mo faith and power, hala, pamalit na mo karon. Aron mo malangit. Nya kining tanan ato ning gamiton para sa atong project sa dinis atong simbahan. Nya atong iampo kay do na may update na sa atong mga projects kaning atong phase 2 part 1 nga projects na worth mga 3 million ang ato dihang pultahan mura kunog 2 to 3 weeks from now basig ma-deliver na nila ang atong rotating camera gasige na nig testing. Gitanaw na lang ang quality o mga adjustments, installed na tana, no? Operative na. Ang pagsige na lang nilag adjust sa quality. Una patag yun mo, full blown, na mo gamit ni ini. Ang ato sang transformer,
murag hapit na kay nagsugod nag-count para butangan nagposte ang mga beko. Duha na sila kaadlaw nagtrabaho. Praise the Lord sad no. Nya ngatong sakyanan wa pa ko kay baog update pero murag gamay na malang toy gi-adjust para ma-deliver na dinhi ang gi-order nato nga utility truck. Ang ato sa dinhing kanini ang yuta nakapirma na si Archbishop og nagdaga na na karon for the transfer sa ngan from individual owner ngadto na sa Roman Catholic Archbishop of Cebu nga title. Ayam po nato ni nga magpadayon ni siya. Ang gasunod ani nga project ato ang tinudog project ang atong retablo. So mo ni ray magsunod umbang deliver na ni hinay-hinay ato ning i-focus na sa retablo kay dunot na kaini og base nga atong ligunan nga i-enhance na to ang iyang naong ug na i-add-on ginagmay atong himoon arog mahumana ni din hitanan sa sulod adto na sad ta sa gawas. Hopefully inigpista na to puhon sa Abril humana dinhi humana sad sa gawas nga maghimo din tag rededication ceremonies para aning atong bagong girenovate nga simbahan. Di ba nindot no? Tana kun buhi pa mo sa Abril. Awa man ta ka siguro good. Sige manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo, manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang Santos nga misa uban ni Santo Niño ato ning palambuon diha sa paghigugma ug pag-alagad sa usag-usa. Salamat sa Dios. Dios.